His presence, feast with thanksgiving, and celebrate His love. Come to the table, enter His presence, feast with thanksgiving, and celebrate His love. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Atong padayong iampo ang kahiusa sa katawhan sa tibuok kalibutan ug ang pagpaningkamot unta sa pagbuntog sa mga sala nga makadaot sa atong kinabuhi ug sa kalibutan. Ato sa ang iampo ang atong mga benefactors and donors nga nagtabang nato dinhi sa ilang mga maayong buhat pinaagi sa pagsuporta sa atong mga proyekto diha sa pagpamalit og slots sa atong gibaligya SBF DAG nga unta punon gyud sila sa Ginoo sa mga grasya ang ilang gikinahanglan labi na sa kalig-on sa pagtuo. Ato karong andamon ang atong kaugalingon pinaagi sa paghinumdom ug paghinulsol sa atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsolon, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy kami. Kristo kaluy kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangamaalan kanamo, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Kaluy anon ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Dios nga makagagahom tungod sa mga buhat sa penitensya nga makapadangat kanamo sa pasaylo, himua nga maandam kami alang sa Pasko sa pagkabanhaw, inubanan sa kaputli sa among kasing-kasing. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Kinutlo gikan sa basahon sa Henesis. Gipangga ni Jacob si Jose labaw sa tanan niyang mga anak, sanglit na tao man si Jose sa tigulang na si Jacob. Gitahian niya si Jose og taas nga bisti nga binuktunan. Ug sa nakita sa iyang mga igsuon nga gipangga sa ilang amahan si Jose labaw kanila, naglagot sila kaniya ug masukanon kanunay ang ilang sinultihan kaniya. Usa ka adlaw ni ana, miadto sa Sikem ang mga igsuon ni Jose aron pagpasibsib sa kayupan sa ilang amahan. Miingon si Jacob kang Jose, "Tua sa Sikem ang imong mga igsuon aron pagpasibsib sa atong kahayupan. Pangandam kay papason ko ikaw kanila." Si Jose mitubag, "Andam ako." Ang tao miingon, "Wala na sila dinhi." Nadungog ko nga miingon sila nga muadto sila sa dutan. Busa miapas si Jose kanila ug nakaplagan niya sila didto sa dutan. Layo pagani siya, nakakita na kaniya ang iyang mga igsuon. Sa wala pa siya mahiabot kanila, naglaraw sila kung unsay ilang angay buhaton kaniya. Nakahukom sila nga patyon siya, nag-ingnanay sila, ani ana ang tigdamgo.
Karon, patyon ta siya, ug itambog ta ang iyang lawas sa usa sa mga atabay, ug moingon kita nga gitukob siyag ihalas nga mananap. Tan-awon ta kung matuman ba ang iyang mga damgo. Nakabati si Ruben sa ilang gipanagsultihan, ug gipaningkamutan niya pagluwas si Jose. Siya miingon, dili nato siya patyon. Ihulog lamang siya dinhi ni ining atabay sa kamingawan, apan ayaw siya ninyog dagmali. Gisulti kini ni Ruben, kay naghuna-huna man siya pagluwas kang Jose aron iyang dadon balik sa ilang amahan. Sa pag-abot ni Jose sa iyang mga igsuon, gihukas nila ang taas niyang bisti nga binuktunan. Unya, gidala niya siya ngadto sa atabay nga walay tubig ug gihulog siya didto. Unya, samtang nangaon sila, nakita nila ang usa ka panon sa mga Ismaelita gikan sa Galaad. Nagbaguod ang ilang mga kamelyo sa karga nga mga salong ug mga pahumot nga ilang dadon ngadto sa Ehipto. Miingon si Juda sa iyang mga igsuon, unsa may makuha nato kung patyon ta ang atong igsuon ug ililong ang iyang kamatayon? Maayo pag ibaligya ta siya sa mga Ismaelita. Sa ingon niini, dili kita makapasakit kaniya. Hinumduman ta nga ato siyang igsuon ug kaputol tag tinai. Mioyon niini ang iyang mga igsuon. Ug sa pag-agi sa mga negosyante nga taga Midian, gikuha nila si Jose sa atabay ug gibaligya og kauhaan kabuok sa lapi ngadto sa mga Ismaelita nga nagdala kanila ngadto sa Ehipto. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Hinumdumi ang mga katingalahan nga nahimo sa Ginoo. Hinumdumi ang mga katingalahan nga nahimo sa Ginoo. Sa pagpakanaog sa Ginoo, sa usa ka gutom nganhi sa yuta, ug sa paglaglag sa mga tanom nga nagbuhi kanila. Iyang gipadala ang usa ka tawo una kanila, si Jose nga gibaligya ingog usa ka ulipon. Hinumdumi ang mga katingalahan nga nahimo sa Ginoo. Ila siyang gikargahan og mga gapos o gipusasan og mga kadina, hangtod nga ang iyang panag-an natuman, ug ang pulong sa Ginoo nagpakita sa iyang kamatinud-anon. Hinumdumi ang mga katingalahan nga nahimo sa Ginoo. Gipatawag siya sa hari o gibuhian, ang magmamando sa katawhan mipalingkawas kaniya.
gihimo siya nga agalong sa iyang balay ug magmamando sa tanan niyang mga katigayunan. Hinumdumi ang mga katingalahan nga nahimo sa Ginoo. Ang mga pulong mo, O Ginoo, maglingon ka sa among pagtuo, o gagala kami sa pagtuman sa imong mahal nga kasuguan. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausab kanin. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Mateo. Himayaw ka, O Ginoo. Si Jesus mingon ngadto sa mga labawng pari ug sa mga kadagkuan sa katawhan, pamati kamo og laing sambingay. May usa ka tawo nga yutaan nga nagtanom og mga paras. Gikural niya kini og gikalutag lungag nga kasudlan sa giniok nga ubas ug nagtukod siya bantayan. Unya gipasaupan niya ang iyang parasan ug milangyaw siya. Sa tingpamupo na sa mga ubas, gipadala niya ang iyang mga ulipon ngadto sa mga saop aron pagkuha sa iyang bahin. Apan gidakop sa mga saop ang mga ulipon, gibunala nila ang usa ug ang usa ilang gipatay ug ang lain pagayod ilang gibato. Unya gipadala pagayod niya ang laing mga ulipon nga labaw pa kadaghan kaysa unang gipadala ug mao gihapon ang gibuhat sa mga saop kanila. Sa katapusan gipadala niya ang iyang anak. Mingon siya, sa walay duha-duha tahuron gayud nila ang akong anak. Apan sa dihang nakita sa mga saop ang anak, nag-ingnanay sila. Ania ang anak sa tag-iya, tana patyon ta siya ug maato na ang parasan. Busa siya ilang gidakop, gitaral ngadto sa gawas sa parasan ug gipatay. Karon inig-abot sa tag-iya unsa may iyang buhaton sa mga saop. Nangutana si Jesus. Sila mitubag, sa walay duha-duha patyo niya kadtong mga taong dautan ug pasaupan niya ang parasan og laing mga tawo nga makahatag kaniya sa iyang bahin sa abot sa hustong panahon. Si Jesus miingon kanila, wala ba kamo makabasa sa giingon sa kasulatan? Ang bato nga gisalikway sa mga magtutukod kay walay kapuslanan, nahimo hinoong bato nga labing importante. Buhat kini sa Dios, buhat kini sa Ginoo, ug kahibulungan gayod kini. Ug midugang si Jesus, busa sultihan ko kamo nga ang gingharian sa Dios kuhaon gikan kaninyo og ihatag ngadto sa mga tao nga makahatag og maayong mga bunga. Nakabati ang kadagkuan sa mga pari ug ang mga Pariseo sa mga sambingay ni Jesus ug nakasabot sila nga nagsulti siya mahitungod kanila. Busa naninguha sila pagdakop kaniya.
apan nahadlok sila sa mga tao nga miila kang Hesus nga usa ka propeta. Ang ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Dunay lain-laing paagi ang yawa pag daot o pagbuntog sa Ginoo dinhi sa yuta o sa mga sumusunod sa Ginoo. Usa niini kaning kasina. Sa in English anang kasina? Envy. Usa na sa 7 capital sins. So kana may mga weapons ni Satan kanang capital sins. Nya kung di ka makuhas usa, arikas usa, ana. Nya usa ni ana ang kasina, envy. Mo na nahitabo sa unang pagbasa na sina ang napulo ka igsuon ni Jose, anak man ni sila ni Jacob. Sila ni ang naglangkob sa 12 ka tribo, 12 tribes of Israel nga nahimong piniling katawhan sa Ginoo, pero sa proseso sa ilang pagtubo sa wapas sila mahimong mga nasod. Nasina dining napo kabuok kay si Jose pinangga ni Jacob, mas pinangga kay kanila, unya naa pagyoy extra gasa si Jacob si Jose kamao siyang mo interpret og mga damgo. Kana bang mahibaw-an niya ang kabubuton sa Ginoo pinaagi sa damgo sa tao or iyang damgo baka nana. Mura sa dog si Jose bana ni Maria, makahibaw siya sa kabubuton sa Ginoo pinaagi sa iyang damgo. Pulos ni sila Jose. Ambot kahaog si San Jose bana ni Maria gi tuyo baka ni nga niya sa Jose kay damgo sa dangiyang murag master ba sa pag-ilas Ginoo. Unsa man ning kasina? What is envy? Ibaw mo? Basin ba og wa ta kay bao nya gasigi na dita gamit ani. Wa mo gamit aning kasina? Kana bang mamintal og balay ang imong silingan? Ganahan sa kang mamintal. Nang magpa-colors buhok ang imong silingan, ganahan sa kang magpa-color sa imong buhok. Mangiskis yas kilay, ganahan sa kang mangiskis sa imong kilay. Magpaputi siya sa iyang naong, ganahan sa kang magpaputi sa imong naong. Nag-TikTok siya, ni sikat man sa social media, ala TikTok sa tangtanan. Ana, no? Naninda o barbecue imong silingan, nikita man, tapad sa kag paninda. Hangtod na lang noon, mas daghan pang tindahan kaysa mamalitay. Ana bang muna siya mga makita na to kasina, wa mo anak mabiktima. Nagpablan sa buhok, kana nagpariban sa buhok imong kaila, pariban sa ka. Balag way kwarta, basta mariban ang buhok. Pero nindot sa tingali, no, mo ang imong silingan ba mo palit og slot, palit sa ka. Kana murag unsa na kasina na, unsa na? Atong kuanon ato ni siyang i-distinguish niya. Ang kasina mao ang bati nga pagbati. Kuan ba negative feeling sa pagkakita nimo nga na bless or na tagaan og grasya ang imong isig katao. Kana bang mura kag maglagot, mura kag masuko, mura kag mahagit kung naa kay nakita nga ni arang-arang
nga imong isig katao. Kana bang musulti dayon ka, labaw pa ko ana oy. Kamausap ko ana oy. Angayan kong hatagan ana oy. Ana. Mo na siya ay kasina. Nang maglagot bitaw ka. Di ko na be, lingi ako no imong tupad. Ina kasuway ka na. Nakasuway ka ng kasina. Nang mura kag maglagot. Kaniwa ni exempted. Dato, pobre, pari, madre, kanang mga aktibo din ni simbahan, kanang sigig simba, sigig brunda, kana makuha tanan, kanang sigig lead o grocery kada kadlaw, kana kuha gyapon na. Basta di kabantay. Unya doble ang impact ani, double impact man ni siya. Ang tao nga nigamit aning maong armas ni Satanas, makadaot siya siyang isig katao, nya madaot sad siya. Hinoon mao maginay impact sa sala. Mugamit gani kag sala, madaot ang imong isig katao, apil sa kagkadaot. Muna wa gyoy sana why winner aning sala. Ang sala wa gyoy winner. Labi na ginang envy, kanang jealousy, kanang anger. Why winner ana? O dili na win-win or winner loser. Pulos gyud losers. Oh, tanawa ha. Unsa gibati sa igsuon nila ni Jose, sa wap-a si Jose moabot, na disturbo na sila, galagot na sila, din-a sila mahimutang, bisag maghisgot las nga ni Jose, surok na ilang dugo. Kamo din way mo surok na dugo, inighisgot nga padersiano. Ha? Basig ba, inig kabati ninyo nga padersiano, maglagot na mo. Aka na inigsod na ko dire, kakita ninyo padersiano, dahil bumisa, ang saway inyong bation, malipay mo o maglagot. May tagdi mo ba kakon? Pero naipipila nga, makadungog og nga padersiano, maglagot. Aka na, nasina ba? Niya, ang say sunod buhaton sa nasina, na-destroy naman siya, di naman siya mahimutang, pahilomon tika, kay ikay hinungdan, nganong di nako bahimutang, nganong madisturbo nako, patyon tika. Mao to ang ilang gibuhat yan na anang kakadisturbo na to, pinangga kay ning animal, na ako no ni talent, beko na patyon tani siya, tanaw na to bag unsa pa nang iyang damgo-damgo diha. Ana. Ang kuya no simba ko lang ingon, patyon tani may kay nimo baligyag slat. Sige lang ni kahalin og slat ato ning patyon be. Stila no. Okay ra gyapon, aron di matiwas og kahalin ang kuan. Kahimo ang kumbinto. Unya na lang ikuan ay ikahumas kumbinto, muna paspasin ninyo palit basig hapit na kopatya. Pre adto dito sa tong dapita sa Negros. Kato bang gobernador ba? Siunan kato sige in taon siya panghatag kalit na nasa CCTV gud mura man kanang duwa bitas computer nanood gi pangrakrakan to ditong na naglingkod nangatuwa doy. Nyaron kalit na mo kalit og so diha nya kanang gabantay pultahan unahon nagpusil kaya isunod dayon ang kaning na naglingkod di mawahin ning kabarog no. Okay na ninyo takibaw ka ng kasina kato dito sa laing lugar Texas ba to nag-worship murag di man to mga Katoliko pero nag-worship sila ang tao dito sa Tabok dan kalit lag tabok, girak-rakan dito sa simbahan.
galingog-ngugan ting ito siya. Saka mo da, sige mo lipay-lipay, praise the Lord mo diya. Ako di reporting daghanan akong problema, may pag magtabla tani. Ama to yan, girakrakan dito. Kanang kasina, pulos gina distraction. Natanawa ng mga taong masinahon. Di ba musimba na, kusmod lang yapog naong. Lagi, magsige, panagmahais Ginoo. Ikaw Lord, wadyo ka minaw na ko, katunin mo itaga ang maayob. Sige pa kong simba dirip, sige pa kong hugs kuliktam, maulang yapoy akong kahimtan. Magana na sila. Si Jesus na biktima sa dana tungod sa kasina sa mga pari ha, sinahon sa dining pari, mga pangulong pari pagyod niya sa mga pangulos mga Hudiyo, tungod sa ilang kasina giplanuhan nilang patyon si Jesus ug natuman gyud ang ilang gihimo. Lansang nga pari mo hinungdan ana. Ako nagpari ko, apil na ko ana. So karon unsa may itong buhaton kung sudlan na tani anang kasina, envy. Ang gusto ni Jesus kinahanglan nga atong patyon ang atong kaugalingon. Ingon siya, deny yourself. Monay hinoon mo ginay solusyon sa tanang sala, generic solusyon. Pero unsa may imong patyon specifically sa imong kaugalingon kung naa na ng kasina kanang pangambisyon nga naa kay honor equal or labaw sa nadawat sa imong isig katao. Unsaon man nimo na pagpatay, ilisi og appreciation. Dayga ang Ginoo tungod sa mga maayong butang nga nahimo niya nganha sa imong isig katao. Salamat Lord kay ang iyang anak na valedictorian ang ako nahagbong anak. Salamat Lord na promote siya ako na demote sa trabaho. No? Kanindot ana? Salamat Lord kay nindot kay silag balay ang ako nag-anam nagkaguba. Ana? Muna diri sa atong tubag sa Salmo sa tigingon kanindot ani, hinumdumi ang mga katingalahan nga nahimo sa Ginoo. Isipag yun nga ang Ginoo mo'y naghimo aning mga katingalahan, dili ni mahimo sa tao. Nya kay gihatag mas Ginoo ngadto niya ang mga nindot nga butang. Then dayga ang Ginoo ay pagsigig kasina kay di man na iya sa Ginoo man na. Sa dito bitaw ko sa tulaning i-shout out dito man ko sa Davao kagahapon, naghatag kog talk sa mga DepEd nga mga sa Region 11 sa ilang gatherings dito sa SM City Convention Center. Mga 3,000 kuno to sila kabuok tingdaghana. So alauna akong talk hantod alas 3. Pagsud pa lang nako sa kuan sa convention center, galisod na ko forward kay sigig pinicturay. Ya, ngadto na mi VIP nya nangaon siya sus nag-atanggi ron dito sa purtahan ang kadaghanan pa der modritso tag-agi ngatos likod ato atubangan aron ditso tas may stage. Abot ako to pertig yung daghanang tao na pag human sa akong talk di siyempre pinicturay na alingaw dyan kay sila pag pinicturay ning dumog naman ang daghan so ilan akong gida din amagid mada nagtawag og pulis giriskyo kog duha tulo ba to ka pulis nang gida kung atos VIP room nya dito na gianam-anam og pasod niabot siguro tog hapit mo duha ka oras pinicturay anam-anam ba ingon din sila Father
sikat naman day kay ka. Ingon to ang pipila ka mga, kay apil man sa mga superintendents, ang regional director sa DepEd, mga principals, o mga non-teaching personnel. Inako, isa sa imong gibati pa der, nga ingon ani na ang gibuhat sa mga tao nimo. Nako, wag yun ko'y giangkon ani, ang ako ragyong gipaningkamutan, mahalin ang slat. Wadyo ko'y laing gipangandoy aning nahitabo ron ako kay kaybaw ko nga mawa ra gid ni anytime o kwaon nis Ginoo mawa ra gid ni di gid ni ako. I never feel nga na ako'y giangko nako nga sikat nako. Wa oy, ang ako lang gyud makahalin lang gyud tag slat. Mahuman lang ning mga project sa simbahan. Mopahuway nako adto kos kahugan. Wa man dito'y karsada, di na mo kaadto. Matog ko dito tinarong, mag-uma ko dito, hangtod maligid ko, kay bakilid mo na among uma, patay dayon sa hilom. Ano? Ato ko dito mahuman lang yung ato mga proyekto din kaning atong kumbinto, basig mahuman o di patamatay, 35 million man ni atong budget, basig mahali na ni tanan atong slots. Murag pati nga karon taon lang nako i-report tingali og naa og wa sad wa tay ka report niya og nasa tay plano nga maghimog menteryo dinhi dako-dako sana nga project niya napagid tay deni tunol na sa kristan ay na de nasa tay halin. Hapit na mo 8,000 ka slots, no? 7,982 slots na atong halin. Oh, pakpa. Yes. Kani, dangatan ng mga dugay-dugay, dugay-dugay, dali-dalion lang. Mahalin magini, 68,018 slots na lang ang nahibilin. So, mahalin lang ni tanan niya, yung puhon o kaluyas Ginoo, mapalit po na natong yuta dias kilid dako-dako maginang yuta pistingan ta nagpalit to pay nag-atang laing project sa diocese duha pa na kabuok sad nga dagkong projects nga niingon sad pader mahuman na gyud na diha kari na sa niyang amo nako mahuman lang ni tanan kanindot nang ipahuway no di ko ganahan anang na magsigig picture kapoy ba yan barog sakit sa diri sige ngisi muratag na paralyze ba pero kay mao man ang gibuhat sa Ginoo karon malingaw ra pud ta di ra masako kapuyon pag abot nag mga usa ka oras og tunga piniktura gapon ingon pader wa ka kapuya naku wa ra oy asa man diri ang inyong pahuwayanan ni siya dito lang kas kuan pader katong among mga rooms nga kanang gipuy-an ba kanang naam sila mga rooms dito ingon tong usa dito lang kas akong room pader kay kuan naman to limpyo naman to abot dito tighaya tugog 2 ka oras ditso nakuan pagid ang flight na delayed ni abot imbis alas 8 gabi pagbalik ka rin na alas 11 na sa gabi abot ko dire mga alas 12 na 40 dinhi o 50 ba to daghan sa kayong pirmahanan diha sa atong opisina nakatuog yung kong mga alauna na gid hapit na alas 2 karon mata na sad lakaw na sad ni ron uli na sad ni alas 12 siya rog buhi pata sunod semana pero ang ako lang point disown the honor mo ginay panglaban sa kasina disowning let us disown our honors and appreciate the honors of others dili sila'y atong daygon iapil lang nato ang Ginoo gyud daygon hinumdumi ang mga katingalahan nga nahimo sa Ginoo unya kay kita may natungdan pananglitag nahatagan sa tag nindot i-disown
ayaw i-claim nga ako ning right, ako ning kabtangan. Muna diri sa atong ebanghelyo, silutan sa Ginoo kadtong mga saop nga gipatay ang tag-iya kay gusto nilang angkunon ang parasan nga dili sila'y gahimo. Ako ba'y gahimo ani nga ingon aning mahitabo kanang inigwali mo katawa mo dili oy, wa ko magpakatawa kay seryoso kong mapagkatawo. Okay ba na ako mga gidikanan di kay ko tigpakatawa, seryoso ko kamo lang nganong mga tawa mo, wa ko kay bawa na iya ginas Ginoo pero seryoso ko sakit mo kay ko manabi bantay mo ana. Ikiha mo ko usahay kay sakit ko manabi pero jotera no imo kiha galabi ang mo katawa ana kanang katawaan lang ba kamo wa mo magplano de ikiharon basig nagplano na mo ana. Pero ang gipaningkamutan lang gid nako unsay ipahatag ipabuhat sa Ginoo mao lang gyud buhaton nya kay moingon man ang Ginoo nga ingna na sila o nga kanang mga bit maimpierno di ba mo katawa na ang mga bit maimpierno ang mubiyas kabit malangit o ana di ba magkatawa dayon wa man mo katawa sige manindog ta. Pagampo sa katawhan. Mga igsoon sa atong pagpalandong sa pasidaan sa ebanghelyo mapaubsanon kitang musunod sa panig-ingnan ni Kristo sa paghigugma sa tanang katawhan ug sa pagpaubos sa kaugalingon. Moingon kita, Ginoo patalinghogi kami. Ginoo patalinghogi kami. Nga ang Santo Papa makadawat sa kahayag, kusog ug suporta diha sa iyang pagdumala sa simbahan, ilabi na niining malisod nga panahon, magampo kita sa Ginoo. Ginoo patalinghogi kami. Nga ang atong hunahuna mapuno sa kalinaw sa Dios nga nagdalag tunhay nga kalipay, magampo kita sa Ginoo. Ginoo patalinghogi kami. Nga dinhi sa atong kinabuhi, mamunga kita gugma, pasaylo, hustisya ug kalinaw, magampo kita sa Ginoo. Ginoo patalinghogi kami. Nga ang mga masakiton ug ang nag-antos dili mawad-an sa paglaom taliwala sa ilang pagsuway, hinuon malig-on sila pinaagi sa pulong sa Dios, magampo kita sa Ginoo. Ginoo patalinghogi kami. Nga si Halangdong Teofilo Kamumot, isipon unta sa Ginoo, nga takos nga mabayaw ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Ginoo patalinghogi kami. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan, nga pinaagi sa pangama ug pagiya ni San Vicente Ferrer, magbalampuson ug mahuman unta, sumala sa atong mga giplano o gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Ginoo patalinghogi kami. Nga ang tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan, nga mihatag og finansyal ug lain-laing hinabang, ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo, ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan, ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Ginoo patalinghogi kami. Nga ang mga nangamatay makatagamtam sa kapaulayang dayon didto sa gingharian, magampo kita sa Ginoo. Ginoo patalinghogi kami. Langit nung Amahan, salamat sa imong mga grasya nga gihatag kanamo. Dawata kining among gipangamuyo karon diha sa gugmag pagtuo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Awata o Ginoo kining among mga gasto iman sa mundo sa gupaw sa dusa kini
igsuon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton ta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdayeg ug paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa akong kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. O Dios, aron pagsaulog niining mga misteryo, himua nga sa paagi nga angay, maguna unta sa imong mga alagad ang imong kaluoy, ug mag-aga kanamo pinaagi sa matarong nga kinabuhi. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Maana usab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay ikaw ang nagbuot sa labing maayong panahon sa kaluwasan, alang kanamong imong mga anak, aron pagpabalik sa kaputli sa among mga kasing-kasing. Ikaw naglig-on kanamo aron human malimpyo ang among kalag sa mga daotang tinguha diha sa among paggamit sa mga butang nga lumalabay, labi pa unta kaming mahiusa sa mga butang nga tunhay, ug busa uban sa mga anghel ug mga santos sa langit. Nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog sa ilang wayhunong nga pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Usana sa kahitasan, dayon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo. usana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo ang lawas ug dugo ni Hesukristo ang among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og paan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto siyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo ngay ula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mubalik nganhi. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan, niining pans kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip, nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himoa nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himoa nga mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Francisco ang among Papa, ni Jose ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, labi nang among gihandom karon.
Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan ngani ang nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya gihatag nganha kanimo makagagahom amahan diha sa kahiusa sa Espiritu Santo ang tanang dumog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa atong langitong amahan ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw niining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy mahalikay kami kanunay sa sala og mahilayo sa tanang kasamok samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunobos. Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyong tanan. Maana usab kanimo. Ipakita nato ang timaan sa atong panag-inig suunay. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Diyos nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete.
Ginoo, dili ako angay nga mokalawat kanimo, apan ipamulong lamang ug mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Ang lawas ni Kristo, Amen. Kanimo, O Diyos, nagahulat ako, kamusunod ka sa kasing-kasing. Wala na gayon, ako'y kipaamo, galain pa sama sa kaya mo. Ikaw ang bugtong naging pamut ko, ang lupa kong kabus, ihatag ko karon. Ayaw itugot na ako mahinayon. Ako sa mundo nagatuo, kana ikaw sa altar. Sa adlaw gabi, ikaw nagahuna, nadugo ng imong pagtawag. magampo kita. O Ginoo, humanamo madawat ang pasalig sa kaluwasan, himuang nga maglakat kami sumala sa angay, ug moabot gayud kami nganha sa katumanan niini. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Usas mga nindot nga gasa nga atong nadawat, mao ang Diyos nun nga kalipay. Nga mahitabo rani kung dili ta mugamit sa kasina. Nya kita say masinahan, ato lang yapong daygon ang Ginoo. Salamat sa wa masina nato, pero nisuporta na malit og slots. Ang atong halin sa ako nang ikaingon kaganiha sa atong SBF DAG nga slots, 7,982 na, 68,018 slots pa ang available. Atong pakpakan pag-usab ang namalit ni ini. Salamat kaayo. Padayon lang itagpalit para sa atong simbahan. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Maana usab kanimo. Og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa, padayono nato ni pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios.